Balik manggapon ko bisag. Guntan. Sige kuanan ni. Sakay. Sakay. Mura mo ka kerug. Wala lagi sa alis siya. Hi guys. Mapati ang pagmata. Nakatuog ko kay grabe kapusa. Ang labad ng malayo kay karon og suba na pud. Ana, ang tanda plane. Lain na yung bumata. Di. Sam ko. Ha? Jarag daw. Dawhan. Ito ang gani. Bawa nga kapalutaw. Ano tarawan? Jarag daw nagara. Subjek ko ko na ibatuan na. Ah. Lugdan ko nung taksi. Nay na. Kutsilyo ilugod. Ah, ganay. Dira. Daw man milik ka kaado. Klaro na ba kamera? Sa gamay na maklaro na daw. Naadawhan. Adawan na kay daw uy. Duma. Kamu na. Naaray no. Ano ba to? Ito pala po. Iyaw. Asabon? Sorry. Pagani. Ano lang sa kabakaw ah. Tun ipod. Hindi lagi malubog. Kali. Ano ba? Ito ba na? Balay bato ah. Tama ko na nila. Ili ko kung saan. Mangana ako. Ano na? Buwang na. Sayo na naman, Sam. Parang nabugara. Ano? Gua. Subaw na din na. Naalala na itulay. Ano na mo maagi day? Ato Baka managtulay na. Aga. Ublaw, ato. Lahos ako no dito. Padung ato. Lahos sa. Ito. Ako? Langoy? Hmm. Ikaw? Ikaw. Ano bang murag Milo everyday? Milo everyday. Ah. Oh, gago ko na. Ko aragad. Ito na magmamaboto ah. Dani kay pinta dani. Dapat tapisi. La sige. Ari ah. Laway ko nung kim-kim do ha. Gihagit agad yung pagwangkon. Di ka masuko. Ha. Ari. Na ikaw. Ato, ug sa taas ug ginawa. Ari na. Di kabalik to. Ug at oy mabali ni kuan. Balik ganun ng kuwanas Kaputo dining balsa. kable lagane lageron. Ano man eh? Kami bali po. Ah. Ibta ko no. Ayaw. Ayaw ko ano. Aga kay nabukman, nagyan mo labaw. Tambok na rin ka na. Ang ganahan na ni dito ha. Ato imong langod na. Ayaw. Jurad to na. Lango nila. Ano yan? Ah! Ulbok ko. Bagat lagi ka. Kaya ikaw may naka-slob na rin. Ano pumuda? Kim mo. Ari. Lumba ta. Adik ko. Bato, bato. Adik ko. Bukda na ito bato da. Adik ko gatinilas. Kana, katalinis.
Kira lagi ka? Hadang ka? Sige, kuhan ka niya. Dili. Ay, wiranan. Unit break ka, luda. Yo. Sakin. Tado Ito. Limbong. Naglakaw. Limbongan. Naglakaw. Larali. Saan galakaw? Naglak na. Nga na unta. Ito, grabe ang dali arak ka to. Naglapas na. Naglapas. Naglapas. taas utong po no. Taas. Taas. Apod. Wato ko to. Nekad gula do. Ini tino ba? Sige bangga ka. Ha. Dekha bono gani manoy. Masih bunog. Tawagan na. Ay nga ni. Prituho na pina. Mo na ni bunog. Ni dagko naman. Dai uwang dagko da. Kami ra baning uwang. Uy. Tugnaw naman. Tugnaw ka? Ano hungo tubig? Ha? Lasawm, lasawm. Katamki koy. Dagka mong tijan. Nga nag-imong tijan. Asa? Karon? Karon? Sa una. Nga na nag-imong tijan sa una. Sa una. Bitaw, kimo Dadto ka na inlove man. Sa? Nainlove ko sa tuan, imong nilutuan. Dadto diyan. O imong pagkabuutan. Dadi de gwapo. Ha? Di siya gwapo. Aba ng pagkagwapo. Kay gumatay mahimo ra bagay pong kalabira. Kailangan jud kanang pagkabuutan. Kanang maasikaso. Sa kanang nay caring. Sa kanang tindanay jud. Labing. Maning kakanda ang kakainlaban nimo jud. Kay kon ka buutan. Managuyot na magkaingog away. Buta matog. Buutan man sa lutuan ko. Luto si sa lamian. Lami ra ba sa glasa. Pero adya na pasulabay isunod kay paasagang kolesterol. Kamang-kamang naman tada ni. Manza, nagbalik sa Manila, away-away na pod. Ogdan ni pas Tunog ka na ha. Kaya luhod kay tunog ka na. Ogdan ni pas buhol nagaban way away-away. Ag hapon di ay nagdagilbikil mi marizu. Nang luod ni. Naghuhilak man. Kakita nang gadugan ni mas personal hilak. Kan man. Kay ngay agamora dang mata nga. Muluhar di sa kiza. Ngano mo kunong nga to man. Nga gamera man tong mabikil. Nganong hilak naman ka? Kasaan ko. Ha? Nagasa si Zag Marizu kada si Zay. Kuan lagi. Secret. Gahapon po ko ng kaybaw. Da kamera to na kaybaw. Mo tong hilak si Zag nagmahay kay ingon naman ko daan nga. Oh, kuya bulagmi. Hindi ko ganahan na ng mag sekreto. Sa hilak. Hilak sa gamerang bikil. Siyempre, suko mo ko. Muhilak nagagmusuko ko. Minsan na to, tas sigugog ka suko, sige pagkagahilak. Uy, naghanda ay si Za. Na. Hala, arang tabu ka. Arang ay si Za, managsak na, nabuho na. Danig tayo yung lukwanod. Sa isang ipanakit daninong. Aluy ara ba? Buya. Natin ilok. Ang tila ko rin sa agi, sa amurag giluod ko, tadtaod. Lamis na skinonhan, sa katadtaod, udluod na. Ngari, ingan na, buling kukay na. Tawa. Baling ko kay. Tawa.
Makaon na di. Daghan to ah. Di ba ko na makaon? Kaon oy. Mura po ni imong sabon. Oh, subuhan mo gamay ito no. Magkaan ko nun eh. Sama imong sapsapon na ni nga kamasa naman. Magkuha ko. Yun ka na. Uwi naman eh, kaluoy. Na. Upat ka Guys kabuo. ha. Puling ko kayo tawag ni guys. Labi lagi sa sakit ng kulo. Na, stripe. Ang dagko na siya. Pagit yun ka na. Siguro ikaw na. Mao na to kakita na kog bunog. Di, sige. Sato ba? Gamay na. Diyan na ba na tatid nga gamay man. May mo sundang. Na, wala dyan na tatid. Tawa. Uy. Hmm? Oh, ha? Oh, ha? Lipay na, lipay. Kakaan ko ito ta. Puro dyan na huwag. Aturat to. Tanawa. So guys. Mukhang kang kuhan kem, tatid. Hindi na nagipagsup-supan. Nus kahoy. Ha? Aturat to. Kung mag-ibuak diha. Hala po sa na. kinapa siguro. Kung putang lang sundang. Bisag buhay suka. Ay, mura ka na bisag buhay suka-suka. Dito na. Tang ani pod my love na. Tawa to tibo-tibo na. Tibo-tibo. Nga na, dami ka doon na. Tawa ko ah. Hala to ay. Kuha ba? Naitamilok na ni Sud. Nibuo na. Nga na. Put-putin na na. Yamu, wala. Sato na na Tado to. na. Nga ni, putla ni nga ni. Ya sut-suton, ali na. Kinalamingan, gano'n. Lagi. Nakakawa. Lahat na wa. Asa kini mga kahoy, ano ba ida? Oh, ha? Tara guys. Dara bebe. Lamon, lamon, lamon. Ay, nangling. Ikaw na naman ka ha. Awa. Nagsaraw nga kitang tatod. Kami ni guys. Ngari nga na sa gamay ra kahoy. Wa man gud nagbuhi. Uy. Daghan. Ah, To ni mo. Kana. Di man tambok. Dara. lagi ni. Kaya na sumpay ito. Kato dai. Ikaon ng tatod. Tara guys. Nakapagdigmak. Ini kena. Uy. Tambok. Grabe mo rin ako suka. Sa pinami. Inak mo ka andam. Tara na. Awa, ang bita kong naalagi. Hindi ko matuo. Tara guys. Ang labok na, ang suka. Dara. Naalagi na. Ay, ginigi. Uy! Lang na ka. Ipayan. Kita. Puti ito guys. Paris pa. Wala. Larang na ka. Ang tilawan ba? Ito madlo ko. Kamay. Ang tuto mo yung puti. Kanang puti. Dara. Yung lamang ko. Kay tinak mo ka na. Kay silod doon dito. Tanawa. Naalagi na. Kana. Dagang marisod. Sa gamay. Ala taas. May panakot. Suka-suka. Tanag bitay. Ala ka nagisud. Ganahan po sige. Ganahan po sige kaon. Suka-suka. Ningkang wala. Nabusog. Halang taas ha. Yan ang mga ikanas lagi. Paligin ako. Tambak. Daghan ka na kaon.
Tingnan na ito karak ka na yung gikuha. Uy! A few moments later. Parang na may mauli. Oh, ginuo ko. Lisod mo na rin magtabak-tabak na po. Sa mga bring house daw. Nagdagbin hawos, lamaw. Nalamaw mi. Oo. Agabaw naman ito. Ah, daman di ay. Dali raman di ay na. Walag manggapon ko bisag. Gunitan. Sige kuanan ni. Sakay. Sakay-sakay. Murang gerug. Tinanon ng kaso karon. Lami nga ni manu. Tinaw. Uy, tayo mo tayo. Binungi ng kauyan ha. Daganak. Ado. Uy, nugo. Hintimaan. Pugi sa koy. Pugi na kuan koy. Di mo dagan. Kanawag, wandi lang. Gunitan mo niya. Daghan kahoy na ha? Lusod, bago pa na. Lagi. Hala. Hindi ko pa na October. Gunitan ka na. Hindi ko pa na October ulit na balik. Kakoy, kung tuig ba ko? Oh, saan tuloy ba yan? Uy, ginuo ko. Ari, babaw. Hay, salamat.